Next! Next. Ay, baka mo next. Ay. A funny shout out. Next! Next. Ay, baka mo next. Ay. Ayan, ni pagayang nga sinaya Joselo. Ayan, sakit tiyan kun nanay. Lag, sakit tiyan na kanon. Ala, kaala. Sakit kanon tiyanan nga. Kakailik, nagbubuya iti vlog me kini nanay. Thank you very much, Joselo. Joselo. Isama nanay ta mo ng Thank you. very much. Very much. Ni pagayang nga TJ Kudyamat. Ayan. My God, ag tagirgir kepyas ko kakatawa. Hahaha, charot. Among ti kepyas? Yes. Ag tagirgir ka lang. Tigil kami. Kakat katawa. Nagiditak man eh. Mati amoy didi. Next. Next, ayan. Kuna ni Jassy Kim Gion. Love trip talaga si nanay. Ayan, map-appreciate damot nga talaga iti makunkuna nga ragragsak nga ipapa iti videos kini nanay. Babay ni tipin nagsilsilok na. Silok ng nanay. Silok na. Silok ng nanay. Ay. Okay, thank you very much pagayam. Very much Jassy pagayam. Kim. Jassy Kim. Jassy Kim. Next. Ayan, ni pagayam nga Ariel Raymond, di na talaga maiwasan jay kumare na. Kumare. Kumaray. Ay. Kumare talaga ni nanay. Kumaray kami kiniila. Kumaray kami kiniila. Ay. Kumare kami. Kumaray kami yan. Di ka di kumare. Huwag pare. Ay. Next. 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 So, naparapindot. Ni pagayam nga nani Infante Aranda, anyamit ni kumari kon, inaramid namit ni Bong Revilla nga president mo, ko na agbalin mo't nga kabalyo, ti kasarsarita na, ni Ella nga. Nila kabalyaw. Nila kabalyaw. Ay. Tapos ni Bongbong, Marco. Bongbong Marcos. Si presidente nakit ni Revilla. Bongbong. Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Ayan. Thank you very much, Infante Aranda. Next. Ipagay mo November rainfall. Ha ha ha. Makapailikmet ni Nanang. Ha ha ha. Thank you very much, rainfall. Magpailik ka kanante. Kapag nagkakanante. Ay. Thank you. Ayan, thank you. Rush lang atong nga video mi apo ata. Nay nagadumot iti agkom comment kit ma-appreciate mi mat gapungurta ma-appreciate mo iti ragragsak nga ipapa iti videos mi kit. Pag subalit kami mit ka sa panangibasa ti makunkuna nga comments yo. Ni pagayam nga Karen Paha. Haha ko na bongbong reveal. Reveal ya ka na. Ayan. Apay kaming bongbong. Bongbong Marcos ata. Bongbong Marcos ka no. Thank you kini Karen. Thank you, Karen. Ni pagayam nga Rowena de Guzman, pati siya taga Bimunton, ito'y amyanan. Amom antay? Hindi ko mabuhay. Taga amyanan ka no? Amyanan. Genda Nanay Josie. Rowena de Guzman. Ang dagahan ka barangayan ming at buya iti vlog ni nanay nga silsilo. Ay, silsilo. Okay, thank you very much, Rowena. Pero Matsurina. Next. Ay. Ni Jenalyn Cercado, taga Rojas Isabela nakko nana. Taga Rojas Isabela. Hello, diti pagayam tayo nga taga Rojas Isabela. Hello. Mga rating anak ko. Nakapso. Abso. Ay, Ni Nuevo Diaz, super saya ni Nanang. It reminds me of our kapitbahay in Pangasinan. Silok silok kanumo lang. Minsan nga tinapon niya bigas na nasa bilao dahil sinabihan na itapon. Ayun, natapon. Bagada nga imbiling nan. Pagyamanan mi mit kabsat ta. Ay. Pagyamanan mi mit kabsat ta, haan pay nga kasi ti kagrabe ti silok ni nanay. Kaya na pay mit nga kontrolin ti silsilok. Silsilok na. Silsilok. Silsilok na. Kaya na pay nga kontrolin. Sige. Ay. Next. Ni pagayam nga Brian Sipagan, panotis man inang ko kunana. Hi Brian Hi, Sipagan. Brian. Hindi kumita ka di camera. Ay. Hi Brian Sipagan. Hi, Brian. Sipagan. Ano pa?
maganabiin. Sakay ko mata. Sakay ko mata. Ang nanayon nga ang bibiyag ka. Ay, nanayon yung bibiyag. Ay. Thank Sige you. lang. Thank you ka. Thank you. Yung next pa man eh. Kaya apay mo kas dyan. Ayan, ipagayam nga Andy Cantuba, Cantere ko na. Good vibes talaga kayo. Tanggal stress ko, kakatawa. Nag-cut ka no di stress na, kakakatawa. Ayan. Thank you very much. Ayan, ipagayam nga Tyrone Peralta, ang LT naman ni nanay ko na. Ang love trip naman ni nanay. Talaga kano nga, makapailik, makapakatawa kano ni nanay. Ni nanay nga Silaw. ay, ang kagsilsilok man, sila padasi man tayo kagsilok nanay. Ayan. Tanggalag. Ay, tanggalag. Wala pang moves yun, iso na lang ng silok magbagi na. Padasin tayo man nga hang nasilokin, Oy. kitang tayo man nagsilok. Yan karpata. Tatag. Ay. Ay. Yan karkaw. Ata, Ay. nagmaliman, antay. Madi antay iyakar kau. Madi antay iyakar kau. Ay, Uy, antay. yung next contact. Uy, Ay. antay. O, ni pagayam nga Luan Mejia. Love trip talaga si nanay ko na. Love trip ka na mo lang makapaili. Wala makapaili. Ay, latrip. Luan. Ay, Thank you, Luan. Yan pa rin. Yan, ipagayam nga MJM24 Zone ko na. Nakakatawa kayo, ha ha ha. Ang sarap tumambay dito. Sana tambayan nyo rin ako, ha ha ha. Good luck ko na. Thank you very much kini pagayam nga Zone. Ayan, makapakatawat, na-appreciate na tirag-ragsak. Pasyarin tayo tumot, yamakon ko na nga channel na, barbaring adaytid na nga saba. Huwag, sa barit yung barit. Ay, Ganda to. ganda tao na yung muslat tama. Dipeg. Lipkay. Next. Ni pagayang nga Isabel Laging. Ayan, makapag-good vibes idol. In pabuyak iji barkadak nga da silok-silok na. Uray suna, makisabsabay ken Nanay Lydia. Hello, pa-shout out man idol from Itogon, Benguet. Love ko da kayo ni Nanay Lydia, kastamit ken idol ko nga Andy Morena, ken Mama Ungungit. Makaikat kayo stress ko na. Thank you very much, Isabel. Isabel. Tamag. Hindi may bustikin di ko. Matin na ibusag. Ni pagayam nga pretty aliw, ilikon ko na. Nagililik ka na. Ano ko, bayatag. Ay, Ilik ka nung magayam ante. gitulikong. Ay, gitulikong. Mayak man. Thank you very much. Pretty aliw. Pretty aliw. Ni pagayam nga Rodolfo Junior Lianyo. Baro, wino nyo nga subscriber yu atoy kapsat. Thank you! Palakpakan tayo. Ay, nabiyak. Ay, Nabay. natay ka. Ay, saan kaya? Ano ba? Ay, thank you, anak. Ay, Next ante. kaya ko man eh. Ni pagayam nga Rose Kakayan, ayan. Kapada na mo't DJ Inang minga at dakigtot na lap trip talaga. Damalag kikiktot ilang na. Ilang na ang ako. Tot ilang na. Ilang na ang ako. Kahit Masaya. Ay, masaya ka no. Masaya ang may nanay na may mali-mali. Ayan, Dugoy Palaboy TV. Ilocano kagayam ko na. Tagalog kami kabsat. Ilocano kami. Ilocano kami. Ilocano kami nga piyon. Ang sakit ulit. Ilocano kagayam ko na. Tagalog kami kabsat. Ilocano kami. Ay. Ilocano kami nga piyon talaga. Pati ka Tagalog. Baga lang. Ay. Maraming salamat. Maraming salamat. O, di nagtagalog ka mo. Tagalog ka mo lang. Ay. Next. Sinulag ko lang gilatag na. Sinulag ko lang gilatag na. Ay. Next. Maricel Adriatico. Taga-atno kayo, kunana. Taga-Bimonton. Ano Ay, Bimonton? Bimonton Malig, Isabela. Ayan, ninanay kita ga dito ya Bimonton Malig Isabela. Kento'y pagayam yo kita ga Aurora Taga-Aurora Isabela. ni Manang Ella.
Na agrup-grupa nga. Rupa, kabalyo. Rupa, kabalyo. Wala. Surdo pa yun. Sardupay nga bakla. Sardupay nga bakla. Ay, Pangit pa yun nga. pangit nga bakla. Uyaw mo tayo. Ako, uyaw kang tumol. Ay, iyakan pa man na yung thank you. Hindi kami kasi tayo. Next. Ay, apo. Niluan Hiluan mahiya. manay. Ay, hindi niya magtag. LT talaga si nanay. Love trip ka nga talaga ni nanay. Sana. Ay, at yaman kami king ka anak ko. Ay. Next time. Ay, ako yung next time. Next. Ay. Ay, ni Dante nga Paskwa ni Kumare. Anyan, Kumare Ella. Agsilok-silok kami manin kini Kumare Mother ko na. Hehehe. Kikito mo lahat, oh. Ito man ang tao. Pero may milag, magatir-ternit pa ano ko, ha. Bagta madi nga makatak. Okay. Thank you, Dante. Next! Oh, ni pagayam nga Messiah Angel. Nanay nagaduga tawag kanyam, nagsaya ka nanay. More reaction pa nanay ako nanay. Bagong subscribe sa channel mo po nanay. Pa-shoutout from Pampanga. Messiah Angel, iti Pampanga. I-shoutout mo. Hello, Messiah. Hello, Misia. Nembang Rabi From Pampanga. from Pampanga. Kuatoy. Kapampangan. Pampanga. Mikini ko na. Kini. Oh, kasi yan. Ngapay nga damdaman. Tingnan damdama ah. Ligliway Pangasinan. Ayan, sa wakas nag-comment mo lang. Ore reaction video laing daytoy makaited itilwa ayan makatidtid tilwak iti pan nagilig ko. Nagluluwa nga nagilig ko. Kaya sa Facebook pa. Ay, Mag-Facebook ka. Uy, asaan? Ay, Isuna, makatidtid isuna. tilwa na. Makatidtid tilwa na. Agad-alag ka agluluwa nga agilig. Uy, ala ako. Uy, ano pa? Thank you, Thank Ligliway. you, Ligliwa. Ay, Ligliway. Ligliway. Ayan. Next. Pangasinan mo na. Ni pagayam nga Rose de los Santos, nakakatuwa naman ang nanay mo manang Ella. Siyempre, min Walangan mo orga nga nakakatuwa. Kikitot. Thank you. Ante, Okay. damdama, kumita ka di pa nga. Thank you. Oh, naminduwan. Gade, naminsan lang. Sunay. Ay, sige nga. Pati nga napindot. Ay. Lovely Perez Jimenez, ang saya panoorin si nanay. Maragragsakan kanyang nanay. Sakan na talaga sila. Idol kayo mag. Kita nyo mo. Maragragsakan kayo kin nanay. Idol na kayo kanong Idol kayo magbuya. magbuy-buya. Agyaman kami nga rot Thank you. kakabsa. Gyaman kami. Ay. Yan ni Ariel nga Raymond, ni Pagayam Ariel, madiak makaangis ti kakatawak si ka. Love trip talaga ni nanay. Ala ni. Allah, agangs ka. Ay. Thank you. Agangs ka. Sige. Ay. Pinduti man tayo. Pindutot antay. Ay. Ni Pagayam nga AJ Gaming, ko na siguro atoy. Ha ha ha. Pa-shoutout po sa next video manang Ella. Watching from Pangasinan. Aduti Pagayam tayo nga taga Pangasinan. Watching from Pangasinan ni EJ, Pagayam EJ. Thank you pa kini Hello, EJ. thank you, EJ. Kende kita taga Kinta gito yung taga... Nya, Pang Pangasinan. Wow, thank you very much. Thank you very much. Next. Yan ni Pagayam nga Wawi Egar. Nakaka-release ng stress si Nanay Manang Ella ko na. Keep uploading more funny videos. Thank you very Thank you much. very much. Wawi win Wawi. Wawawi. Ay. Ano na gana? Wawi. Wawi. Wen Wawi. Makapalag, makapat. Ay. Tapog siya ako. Next ka. Wen ante. Ay, wala. Ni Pagayam nga Joselo. Permi ili ko kanyam ayan nanay ko na. Thank you. Ili ka lang Ang nanay. talag-taging gara kaya mo. Agum. Ay, agum-uma ka. Ay. Next man. Next ko man eh. Yan ni Pagayam nga Gemma Velasco. Ni bakit Gemma? Kinam talaga Ella makapabagtit agita video ko nga nabagtit eh. Naka, magbagti. Hi Gemma. Ay, Jima. Madam atoy madam.
Madam Gemma Velasco. Madam Madam Gemma Gemma Velasco. Velasco. Madam Gemma Velasco. Kumita ka dyan eh. Thank you. Bag inaganam ah. Ay, Madam Gemma Velasco, thank you Very much. very much. So, kawanin. Nalaeng. Ni Sweetie Dems covers ko na ha ha ha. Ilikon man ng Ella. Hello nanay. Hello ka nante. Hello. Na-miss ko uploads yo so nga adtuyak maning nga agboy-buya. Thank you very much. Sika nga. Thank you very much, sweetie. Ayan, Yusel Tomas. Makapailikmet ni inang mo, Kumari Ella ha. Kumari ano? Kumari ka. Ay, kumari kayo. Ay, Makapailik ka kanon. makapalit ka na. Nagkakapapot ane. Ay, agoy eh. Ha? Agsarot. Magay. Ay, lang. Next. Nalik ka ba na? Ay, Nalikaban ka tayo. lahat. Ni pagayang nga Casey Taloza TV. Good vibes ni mother. Nagadupay mali-mali to'y ayan mi ate. Nakaay-ayat ka. Nado ka naman silsilok gayan da. Lang, parparehas dati din mong tunan. Ang araw daw. Ay, Manong silok ito'y? sa kapula. Sa napulo na talaga. Thank you very much, Casey. Next, ni Andy Cantuba Cantere. Sobrang tanggal stress ko po dito. Tawa ako ng tawa man ng Ella. Dilit mo lata ka na. May ta. Lumitig sarding ang gulay. Napo ko yung master na. sorry. Ay, napo pakawalan na ako. Ay, Pagkita mo, stay. napasensya kayo. Napo, talagang kamali ating iwat ko. Ay, Next. surdo nga may natutagdo ang bakla. Surdo nga may natutagdo ang bakla. Ay, Pangit ka nga. bakit tayo nga bakla? Ay, Ni Althea Bianca Corsino. Nagkatawa ni Lola Yot ko na. Nagkatawa ka. Di, nagkatawa ni... Adi, puso ti ko dyemat kagayan expression. Nagkatawa ni Lola Yot ko na. Nagkatawa ka kanong... Nagkatawa ka, tawayatan na. Mayatan na tanya yung ang buy-buya. Ag-reaction video kami ito kininanay. Iso nang tulat ag-reactionin ta. Iso mo ti makikik to. Iso ti masil... Ay, silsilok-silok. Ay, Okay, next. Lodi Lorenzo. Mayat ka banding ni Mother Earth. Nutoy kay dito Isabela Manang Ella. Tagatoy kayo antay. Taga ano? Binong taon, malig Isabela. Ayan. Taga Malig Isabela ni nanay. Kito inumutibiyang taga Aurora Isabel. Yan ipagayam nga Angelina Javier Kalugte. Kardino. Ay, Maria. Angelina Javier Kalug. Kalo. Ayan. Duray naklang na kaisbo idol. Nay na kaisbo man. Kaisbo man. Kaisbo, ano na. Kaisbo ka man ang kapsa. Kay. Ay, Kay. nagsopa. Ay, kawo. Ay, Nagkapoy unim ante. Nagkapoy unim. nagkapoy mo. Ay, nagsukatan ano na kaisbo ka. Ay, Nagkasuksukatin ko. parang gusto mo na talaga at katawalatan mismo. Ni pagayam si Kim Ji yun. Grabe tawa ko sa mga vlog niyo ko na po. Talagang grabe mo pa nagkatawang pagayam. Nagyagyaman kami si Kim Ji yun. Magkapailimi kami ni nanay. Suya So, abay. siya ba kung makatuturo ka ko? Ikan. Ay, Next. next. Ni pagayam nga Ariel Raymond kanana. Makapapukaw banog ni Nanay Silog. Thank you. Thank you. Nabanbanog. No kasano mo banog na nagbuyal at video. Mapukaw banog na. Wal, Ano? kimotong. Ay, hindi aja nagkalantong dyan. Ay, Thank you pagayam. Ariel. Ay, pagayam Ariel. Ni kumari nga Dante Pasqua, mayat manin silok-silok na ni kumari ko na kumari Ella. Hey, kumari ka kanong. Kumari taman. Ay, Kumari Dante ko nang. kumari lang ng tekay, silo. Ay, Ayaman kami. yaman kami ng bagnaratiin. Pagsilok ko lang ng gano'n. Pala takay kaya mo. Ay, Ang pagayam Lisel Antonio, new subscribers kumare. Ahahaha. At naman barbaro nga subscribers ta ni Lisel. sila Antonio. Pisa Thank you. Thank you very much, pagayam Lisel. Hindi namin duwan sa... Michelle Campilla, more video idol, Nanang Ella. Nanang muktan kin Ella muktan. Ay, Sige, padaanan nyo ti more videos me with nanay. Sapay kumatangkay nga mga buy-buy. Ti videos me kin nanay. Nanay. Ti videos me kin nanay. Nanay.
Ipagayam nga Aris Arcila, makaparagsak apo ni Nanay Ella, more video. More video, at ado pa ka nga videos. Urayin niyo ako. Ta. Padaanan niyo lang tan. Ay, Nag-video kami to Jai. ayaw kami to Gigante. Jai. Ayaw kami to Gigante. Ay, Mapanta dyan eh. goy. Jingi langit. Gilangit. Gigante. Next. Next. Ni Feby Anlahom. Feby Anlahom. Ayan, makapaikat ti homesick ko gayem. Oh, dati di pa ko dati siguro kabang-ibang nga Baryo. Maday, kabang-ibang nga Ili. maday pagilyan. Ay, Ibang bansa. Bansa. May kat ka no homesick na. Thank you very much. Thank you very much. Susiyab ka man. Social ka mga tutulong. Katurturin, paspasan may. Pasang may. Ayan, makapawan banog ko na ni Pagayam Shell Campilla. Thank you very much, Thank you very much. Shell Campilla. Pampilya. Banog ka tap Thank na you. may kat ko na. May katao ba? Napaw. Ito ngayon. Ano, Ang sabsaban. banog ka, ano may katabanog mo. O, na. Agbuya ka Oo, tap na no. may katabanog mo. Agbuya ka, ano may katabanog mo. Kapsak. Ayan. Ni Pagayam nga Giselle Burton. Burton? Burtong. Burtong. Burton. Burtong. Burtong. Yan. Burtong kung ko naman. Ati mga may mata ka talaga nga makakikita ang kalalasin. Ada burtong na? Ay, ada ko doon. Ay, Makaikat piman ti banog nga agmodule ni Nanang permiti ilikoton makikita video yo manang Ella. Keep safe always, spread good vibes. Anyway, nangabak tayo presidente tayo. Yes, of course. Nangabak ni Apo BBM. Ay, makapaikat ka no iti banog na nga agmod module. thank you. Imbagno di nga ana. Imbagno di nga mali-mali di may sumbaanan. Ay, May concentrate na pa ag module. ano napupitong timotakaw. Ay, Last. last to di last. Ay, Ni Nanay Infante Aranda, ni mailiwak kin ni mamang kon ano mabuybuyak ni nanay nga agsilok kon. Makapailikmit isuna hahaha. Damagi man bes no kayat namit ni nanay nga buya hindi kiti kantak nga Ilocano. Pasyarin nyo latan atoy channel ko no at dabasit kun daway yo agsala kayo ti balsay mo diba. At kanta siguro. Pasyarin min to di pasyaran channel. min to di channel mo. Thank you. Beth. Thank you very much. Agsala kami to. Ay, Balsay. sisiwit. Sisiwit talaga makasisisiwit jam amo. Sisiwit ka. Ni pagaya mo November rainfall, silsilok tikasta ko na hehe. At dapay nakarkaro dito ayan mingem ni Nanang. Tanwad da ibagada ket aramiden na. Na minsan nga digos irigasyon bagada nga bumatok aramiden na hanggang nabanog iso na nga kababatok. Ala, di na mais. Nakakaasin na di pakutaw. Nungay lakay. Ta? Nungay lakay. Ano lakay sa kaasi? Aji lakay. Ay bakit? Bakit? Ay. Mm. Nga, magsilsilok ti lakay. Bakit? Ay. Hanyo unay no ko nga kikigtuten no kasi nga ada irigasyon, wino ada gim na nga imuko, buning, wino natirad, no wino natarid nga banbanag. Bana. Dapat ano ibagkong na. Ay, hila. Ay. Ibagkungkung ang kanya mo na nakuan. Matay ka no kuha. Bakit naman? Oh, next. Agpakada na. Pakadatalang ito. Yan, day tati nagpatinggaan day ti makon ko na nga shout out mi kin nanay kapangurod ta adda kayo lata nga mga antabay wenno mga andingay ti makon ko na nga videos mi kin nanay. Thank you very much kada kayo sapay kumatahan kay nga maumuma. Anya mo iba ka anti? Well, kakabsatan kay kung mga mangbuy-buya kada kami ta suportaran na kami kidi tinuang ko kabalyok mo po sa ay ni po sa mig. Ay. Awanin ti langit to. Iba ka Ay. nasaya ka. Masaya taga may. Tagpakada tayo. Ilaw. Ay, nawanin. Ilaw. Thank you kan ananay. Thank you. Ay. Thank you kan. Thank you. Thank you. Thank you. Ay. Thank you very much. Ay. 1 2. Di rupa mo. Ulit aja kas ada imana. 1 2. Ay, yung mo. Ay. Bye everyone. Bye, everyone. Kasi mo di pa ni. Malimot ito Diyan. na Ulit. All this Sige, again. mo kain ko na. Wait. Bye everyone. Sinipa nan. Ulit. Ulit. Exam di kasi. Ilamat din matulid ang hinong ko. Tengah rin. Bye. Thank you. Ay.